gikan sa mga bunga sa mga apostoles. Unya minindog si Pedro uban sa nabulog sa kapostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudeyo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nga buluhaton, sa matinaw gipadayag kaninyo pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang ug mga ilahanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayon niini kay dinhiman kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Hesus nga naha kaninyo ug gipapatay ninyo siya sa mga makasasala pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon, kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay aniaman siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini, masaya ang akong kasing-kasing, ug ang akong mga pulong puno sa kalipay, ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaong. Kay biligot biyaan ang akong kalag dito sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buutan mo sulgoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi o pinaagi sa imong uban kanako. Ako mapuno sa kalipay. Ang pulong sa Ginoo.